sinati sa gugma sa Ginoo. Pero unsa man tong gahuma nga makapag-usab man gyud siya? Ang 1 Corinthians 13:13 nagapadaya ka na og gugma o passive gift, transformative power. Mao na siya ang pinakadako nga kinaiyahan o bunga sa gugma sa Ginoo. Nga dili na nato makaplagan sa supermarket, naara na sa simbahan, o naara na sa pulong sa Ginoo. Diba? Bisag unsa pa nimo kadato, dili ka mo palito, dili ka man dito sa SMC side nga papalitan ang gugma sa Ginoo. Walay baligya. Ang available nga gugma sa Ginoo mabatunan sa tao kung siya mukatun sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, kung siya musinati sa mga pagsimba o mga paggayag sa Ginoo. Diba? Wala na yung mapalit. Bisan pag milyonaryo ka, wala yung mapalit na gugma sa Ginoo dito sa side. Kini nga isin sa mga